Sayawis ako. Ang say gusto nimo kanya? Ay, kagwapo jud uy. Victor? Pa? Day, amping yun ta nga ka nang kita masakpan ni Papa nga bayot ta. Maimpas jud ta. Lagi day uy, mag-amping gyud ta. Kita rabay kabalo nga ing anita. Maugani. Mahalag magkaribal ta sa kalalaki basta sabot yun ta. Igat jugay ka ba? Oh shit! Ilan to mga bata ato na wala man asa ka to. Ay naara man di ay mo duha diha. Bitaw no. Oh, mura man mong nakuratan. Unsa tan-aw niyo sa kuha, abat? Uy pa, Ganin na ra ka diha. pa, sutrada da. Saman, wa mo'y plano mo eskwela? Kaya ako na training yung sundalo. Eskwela pa uy. Pa, ikaw na tingin sa mga kay kapoy kay eskwela uy. Ah, sige, mo man ka. Ato ta sa training ground. Okay, gusto makanin nyo ako yung training ninyo. Dapat sundo nyo ako kumanin nyo ha. O, inyong tail o. Lagyo kayo na inyong tail. Okay, dapat 45 degrees. Kasi por ani pa. Ana? Dili, ana. Usa na ka muna mga bayot. Ing ano tulong? Ay, ginanalig pa. God damn it! Usa man mo, mura man mo mga bakla. Dili, ana. Arots? Ay, arots. Arots ka karon. Ingani o, 45 degrees. Tinod, ginain mo ha pa? Murag, dua-dua minimo ba? Ayun, sige lang mo day. Sumbagan tarong. Usa dili ka malo. Kadugay kong chip sa kapgo sa una. Dapat ay kap ko nga, magmanicure kayo. Duda ko ni Day ba, maglilikap ko si Papa sa una pa. Yan naman. Oh, usa may yung yung duha dia. Sige, hands forward. Mga pugo kong duha. Give me 100 push-up. Saan ni pag-push up pa? Ito niya itong kitraining day. Ana oh. Dili, duda ko yung duha ba? Usa man mo, mga laki mo o dili? Laki ba? Okay, hands forward. Harap sa kanan, ha? Litsigas mga bukog, ano nang talikod man mo? Day, kanan ba? Kanan. Takara ka, kaliwa daw, kaliwa. Asa man ang kanan yung duha dia? Dili. Uy, stress kay ko yung duha. Mangundang sa ta. Stress kay ko, pahumay sa sakit akong ulo. Day, stress yun si Papa day. Tama po kay mo agi to si Bertur. Gani Day no? Basta ha, puli-puli rata ato. Ay, baka stress kay mga bata agad. Tawagan sana ako akong baby. Hello babe. O pasensya na ha. Dugay kay ko nakatawag kay nag-training ko sa akong mga anak ko eh. Okay ra babe, andam ako maghulat. Pero ang allowance ha, ay kalimte. Sige, magkita ta ha. Love you. Day, speaking of Berto, na siya. Gani Day no? Gwapo kay siya. Ako'y una ha. Uy Day, dili pwede Day, ako'y una. Hi girl. Hi Berto. Uy Day, bigat lang kay kaay. Arot? Day, asa kay to siya mo adto ba? Ato itong sundan? Tara, ako'y una ha. Babe, ano naman ka diha? Bagnot man ka dira. Diri ra ko uy kay basi makita ko sa akong mga anak ba. Kunya, atong allowance diha. Sabi na siya, uy, wala problema na tali diri. Ana na ko. Sayawis ako. Ang say gusto nimo kanya? Ay, kagwapo jud uy. Ako nga. Day, uy. Victor? Pa? Nak, let me explain. Para traini pa kasamo ang kagwanga ka, bayad mo dahil kang amahanak ka. Bahala na ka diha, nanay mong anak. Ito, ikaw biyahe. Ay, siya babae ka.